Good morning, Mingkoy. Kalami-lami magkadaga hapa-hapa. Ngatang na pre sa gas. Good job, Mingkoy, kay nakapatay ka gas. Gidapas bay, ni regalo. Good job gidala sa balay buin. Good job man ang ingana. Good job da Mingkoy. Kaysa musud sa to ang kuan bay, manglakaw sabi guys. Mingkoy, muban ka? Ha? Maka na uli na dito ka, bas lula. Pud na sila na tiguang pud. Parang pud nato sa una mga bata pata karon nga tiguang na. Tiguang. Hindi tiguang. Hindi ka dawat nga tiguang na ka. 40 na gud ka. Sa una, akuan pa lang ta 19. Ako 19 pa ko, ikaw 21. Tanaw laman karon oh. 38 na ko, 40 na ka. Ito, prito lang yan. Ka? Prito lang. May sikreto nga di mo na may tago. Mabutra magyapon ang panahon nga mangunot at nagtang. Matiguang na ta, maputi na ta na ang buhok. Magsungkod na ta, rayumahon na ta. Magsige na taga-plus. Aplas lang ka yun. Mga samtang karon nga di pa ta nga plus. Naglaag sa ta. Hey guys, madyang buntag na demi dari sa Buwan Palawan. Kuhami ka ng kwartas. Hapon ni mama nagpada. Si Junjun may padadaan pero si mama din na mag-isid-lisod ng arhi. Nakaroon, mamalit ni Kuan suwa. Kung sa pool, suwa. Kung sa dalagit, sa Cebu, sudan. Na, pasuoto na po na mo kingana nga. Ang sarap maniwang na ko. Sa una, kasi mo ang paliton, makarang rako. Karon di na ka basta-basta makapalito. Kuhan kay lahi ng size. XL di ako palito di ay. Isa? XL. Tatawan ka. Sa una kay og na siya ganahang sanina. Kanang suot sa manikin ba? Okay rabon. Isa dyan ang paliton. Diyan makarang ramang ko. Karon, wala maglisod na kay dako na pajak. Kanang suot sa manikin di na namuarang. Madyo laman og nay manikin na chabi. Ako may ino na kanang kana triple X. Yawa. Nagkakawa may manikin nga chabi. Balto sa una kasi mga suot sa manikin kay makarang manang karon wa man tanaw na laman nimo nga nay manikin nga chabi. Bayan na mo na to. Ana, din sa basta-basta makapalit. Nato mananaw ta, luto na daan ang mga paliton guys. Na naman siguro sabaw si ate. Malang-alang. Giyan ganan mas giyan dani alang-alang. Napoy munggos. Ito ni manok na boss ni baka. Ni baka mo? Baka meron baka. Lang baka. Baka na lang. Isa ka munggos. Sabit. Nita sa mikon guys, subutan. Parang magpik ka mo guys dito sa bahay kay nauto. Ha? Kitaan sa mas mag-like sa kan kay masipisa mo ka na yung panggipalit ko mo. Masa. Ah, kani. Para siro. Binuguan. Hutan ka mama. Kani utaw. Nung ka na ka. Kare. Halo.
Kanigi pakbitin pa. Ya pili lang kasi mo kas mau pak. Tag jis na nino. Kila na dai. Ito kabuk sa dali tanan. Palit na tos mamag saging. Kamu takot taas dito no, sabi mo. Ang gina kay kapo nagsakas taas. Sabi. Katurang kuan lakatan na isay tawag na adyan ng latundan kay mosamot siya di makalibang. Hala, giro. Bugno na. Sabay gi. Makaon na ni bisa. Lakatan ni dong. Salamat. Dunay pagkati. Kailangan tujak-tujak na ni Juan guys, merkado. One way ma, di nga pwede mo balik. Palit na mig lain nga sudan. Kay raduhang mo kaon si mama na itong karning baka. Itong pilihan na itong tagjis ang putos kay kaon naman siya dito. Di mama, di na mo kahit, di na siya mukhaon o. Di siya mukhaon o karning baka, pero mukhaon sa corn beef. Kinala kahitik guys. Oo nga, samton na laman dyan. Nakahitik si Mama Linda. Di na siya mukhaon karning baka, pero mukhaon sa corn beef. Nadagat ko sa akin. Nasa dagat taagi na. Sabton na lamang gadget taman-taman. Nagmaniguang bitaw tayo nga na. Madyo lamang pag sabton kita sa tuang anak. Isararabi anak na to. Swerte gani sa mama. Kaya na nagatima. Kita ka. Diba o tabi? Walang iwanan tabi. Pag magluya-luya na gani ko, magluya po ka. Magluya po gani ka, magluya na po ko. Para doon nga tawag may mabili. May matimo na to. Di pwede. Magluya ka. Di pwede nga magluya ko kasi may matiman. Wala nang kaiwanan. Ito swerte na lang mga ginikanan nga na di anak nga mo. Makuhan dyan mo sakripisyo. Kita ka. Ang kita wapata kay baho. Gunsay atang inat na nagtiguang na takinsay mo. Barag na to. Alam na ni Lord yan. Isara may anak na to. Nakaplano na tanan natong kinabuhi diri sa kalibutan na. Kaya si Lord dire o mo na imong hinatnan dire o inana ka. O kanawa. Di mama o kini si John may matiman ni Mama Linda. Ano ba? Kita yung matiman na to. Mao gani. Magkakay bago siya matiman siya magijahe lang ito ni kamang-kamang. Kasi po. Munang magpabayaan ang katawan. Huwag abusuhin. Dalabi ito na nga swerte si mama kay nain ang sakripisyo. Aguban ko nung tikuang pasagdan ras mga anak. Siyempre, bisag inana na ako ng loko-lokohon si mama ako ng kuhan. Higit pa sa akong kinabuhi kaya mo ko na nagluwal na ako ng kalibutan na di na ako ni makitaan ng kanindot kung kagwapa sa akong asawa kung wala akong mama. So nagadrama na mga mura mga nabuong. Tao. Oh, kung wala pa akong mama, ano ba, makasawa ko gwapa? Wala, makaanak ko gwapo? Wala. Kaya wala akong mama. Ako ra na siyang i-joke-joke ba para mutas bang kinabuhi. Sige na tag seryoso, mura na tagatunaw, mura na kantakan. Kan ba? Nina dyan ay mo ang tingog kay makaingan mo mga viewers ngayon mo siya singag-singagun. Yan yung tingog guys. Isa ko po yung pagkadali sa mua. Di ka nanguban ba? Kaingan sila mo na singag-singagun. Mo nang huwag na kayo istorya ni mama, hinahinadya mo ang tingog pa hininhin ba? Hinanay din ang tingog guys. Hinanay din ang usap. So, siguro babayot ko guys. Yung tingog, ay nak. Ay. Mama, ay. Kung hindi ko babayot, di mausap.
Sa to, amisin. Pero naninit ba, pero di nung kulit init. Kainit pero daw, nalimat ko ta. Tanda ko lapang. Hindi ako nga pa maligo man. Lanay, pero di nung kuno sa usa lanay. Hoy, kumusta naman mo mga bigat? Hoy, ulam nila. Magandam sa kasi yung pagkaon. Si Mingkoy. Haman. Asa? Ari na sa akong motor na. Ba? Hoy, nagansa man kadiha. May pakigda, ikot-kuta ha. Gwapo. Ikot-kuta. Gwapo, nagansa kadiha gwapo. Ha? Nagkaniwang no pagkaming ko yoy. Gulog na po si Mingkoy. Sige lang magpanguwag. Nga rin, ano, basta magkaniwang manguwag di ay. Pati maho ng sudan no. Tuwing. Basta magkaniwang ko no manguwag. Mas galing kaya wako nagkaniwang. Kung nagkaniwang pa ko, minantag nanguwag. Kuha ng sini nangagaw na pagkakuha na pangatritis na. Nakalak man di ay ni. Ina kay mula ka pa may kachot kay init na ra ba? Wa makuha ang kwarta sa pangalan. Asa man ay? Erlinda may gibutang dito. Unya? Kay mo kuha. Ako makuha. Bot niya. Erlinda lagi. But siya. Bot. Ay bot na ako. Bata na ako ng talahay sa bitbit. Bata na ako. Si mama pa maila, dinas mama ni mo maila do. Akong ikalang kanay. Pagkaon naman na mga sudan dari ma. Gusto ko man ko. Pamili laman o. Pamili laman o kasi mo sudanan dani. Asay pagkaon dani si Iro. Ako sang anda mo nilang tanan-andaan. Pagbuhat mi koy, mukhaon na mo ron. Di pa ka mukhaon ma? Di pa. Wala na pang kaon sa gusto mo na to. Basta mo update ay ang tiyan ay akong kaon. Pag wala lang ka, maglakal buhasan mo. Nabusog pa pod mi. Anahalo ka ka mo. Pakanon sa naon nagiro. Oo, pagkanan ng iro kaya kanina na yan. Kaon nang kagutom mo na kajaguwat na mo kay mangita pa kunumig. Kujanggingan iskrap. Gusto mo lang kaon. Pag wala na ko ninyo kaon. Siguro yun sa nipakaon nito ng atong mga alaga kaya mga pasmuni. Ilang sudan dinungguan. Gatas ako. Ganda ako. Ibang sa Bicloy. Ayun ka. Nalibang pa. Nalibang na. Lokso ka rin tayo no. Gatas pangiko. Alin ang Bicloy? Ako man na di kaglibang? Dali na. Dali na mo. Sana nanganganan sila guys, si Mingkoy ug si Mikloy. Tambunan sila natin yung mga sudan din sila misa kaysa pang dagito ni. Kaya mga iro na pod mayang pakanon. Sus, Ginoo ko. Nganong magsaba man ka jud? Gudi. Pakanon lagi ka, hadyo ka bala ka. Kaya lagi ka pasmuhon. Magmapas mo pa minjo.
Paghuwat brownie ha, paghuwat. Parang kang kakuan. Hindi. Kaya na nang imo ni balin pastikas. Hindi kang ka. Apog. Hindi lang magpangatagak ng buwak. Lagi mo na adlaw-adlaw kasi inana na. Namera ba? Tambal pa ko na. Dakong tabang na diya, kanilandong na diya. Gaya na ng Sana? Hi guys, sumana kong pakaon sa mga alaga. Karon manglakaw sa ami. Ato ko na may gikuan diyang shop. Kaya ko na siya pamalitin dito nga scrap para siya ang tricycle. Mag-repair man na siya sa tricycle ron kay daghan may guba-guba. Basta mag-street ni siya biyahe, siyang tricycle daghan pag guba-guba. Daghan kajuhonon. Manglakaw na may madya pamahaw na ma. Oo. Adyo may guwata. Basta gutungan ko ka. balik ko dito. Kawayan naman. Ato na may. Sa ako barbis eh, mabukan na ako dito. Pagdangkuan pa, may muwang butangan kay. Mag-single na bata. Busog na mo mga langga. Mga palangga na mo guys. Busog na sila. Pamalagi na ninyo nahurot na pa may pang-snack unja. Ilara mo nang isnak-isnak kung di nila mahurot na. Manginom na mong tubig. Panginom ka dyan mong tubig kay nahararabang kainit ang panahon. Nandiyan guys, ato sa amin. Andaghan mo digbunga na nga ang chisnak. Oh. Sus, mangga pala manunta ni. Hurot dyan ni kadadlaw. Nawa guys, bunga. Andaghan ka yung bunga. Nagilingin-lingin raw. Dito na isa na pa isa dia. Ay duha da ay re. Duha ka buok re. Tapos dito nanggi pungpung po do. Tagtulo-tulo ka buok to. Do. Tapoy duha. Tapos si babaw. Tulo ka naglumpong. Ito pa dito. Makalipay ba dyan po tanawon? Ano pa dito? Nagana lagi. Lamin tagmangga pa na. Mangga pa na sus. Madadlaw Ikaw sa'yo, ma. ikaw og mangga. Pagkaw na diya ha. Ang binungag, binabunot pa rin. Man ang gabunot mo. Kanan, dyan ko piyuda ni Napita. Palay dire. Tanaw na piyuno. Wala pa niya. Bakit kislagan? Para dyan ka umot na ni Napitlo. Daon ni. Umot ka dyan daw ni ba? Ha? O ka na dyan mabot na ni Pamasayro. Okay, ramang franchise ang o. Dalakit ko. Nga lang. Naikihan yung buwan. Mga taga-dre dapit sa norte kayo naikihan. Ah, maitag sila. Oo. Kami di ba madamot sa dito. Tapos ginagtabang sa south pa ya. Dili kay ikihan sila ba. Kaya musulot na sa south. Okay ra. Pero Okay. dapat ipangigibot. Yung parehang ka ng bayan ng franchise. Tawagan na pa. Cute pa. Cute no. Hindi tindahan di ay. Hindi pa lang. Walay. Silo. Napay silo. Cute ka. Diyo na bay. Napin pa sa dagat. Oh, dito kiso boss ni swimming pool. Kaya tagluto ba? May magkadaog kang kaya tagluto. Di malit tag-resort. Di mga magadaog. Di mga butaya. Kaya kanito. Huwag magsige kang taya. Nay puruhan nga. Daog ka.
Hindi makamanaya. Ba't kung resort ka ba? Para magtanda natin. Pagtiguang na tanda natin ka. Kuya-kuya-kuy ba? Kuya-kuya-kuy na lang. Mapot na maka-isid-isid og magtiguang na ta kay naman tay pensyon mapaabot po. Isali grilo sa isip. Maka-pension man ta po. Nagatagang hinagaan pagpanarbaho naman tay beneficiary. Murag yapon takswilgado. Sarado man be. Nanami dari sa kwan guys. Diyan siya pabriman. Sarado man. Hindi ka kapalit. Kagiharangan na siguro itaw. Sarado? Malit ako scrap punta. Ato lang ko dito ay wala na dire. Tapos pa isip ako paahog akong tukod. Oo, nakuha ano? Ang ikaharang nila ba? Ay, kung nabi kita kung pusti o. Lagi. Ito pangibog ba? Kita watay na na. Talang araw. At least na magyabong tagipuyan. Pangarap dia punta. Pangarap libre naman pangarap, di ba? Pero libre naman po mangarap. May lang o may bayan. Malay mo, di natin matupad. Pero sa ating mga apo, mga anak, basig matupad nila. Ako, kontento raman ko na nangatang gipuyan. At least di ta mabasa matuog. Ako, kontento raman ko. Unsay na ah. Nagkapanda ni na mo Diyos menteryo. Mga ilam sa tulay. Mga ako na tulda-tulda. Masalamat sana natin balay na ako. Unay dakang pasalamat na tas Ginoo nga matuog ta nga. Di ta mabasa suwan. Di ta may nita sadlaw. Bahalak na tayo silingan na anay. Naghanang isda oh. Ah, Dani. Dulu pa man. Ari na kung parking dire. Muban mo dito. Ano naman tag scrap lang kayo malik tag kuan tibuok din mo magamit sayang lang. Ang daganam din mga ingano nila pa nang ipang baligya pa no. Oh, ibaligyan po nila. Mahalin man day karton no. Katong itigom na ko dito ako bitong itigom kaya ko patimbang ko. Na karton. Mga kuan dito ba? Na yung mga shock. Mga botelya. Yung mga lata o mga protakil. Ano tayo saging arang kaguwang. Saging saba. Saba di ay kagagmay. Saba-saba. Saba. Hindot nilang napustuhan dani kay Luon. Ako. Kanara? Kanara yung palitan? Kanira kay bagabagan ipis-ipis to dito. Pugsa, kung di palitan tibok nga na pila di ay. Sayang, malik ka, di mo maurot. Sayang mo yung kwarta. Kanira to dyan, pero mamalik ka sa mga kwartuan. Mga salin-salin. Tingit. Dako ba dyan po nakita ni nga ni pa no? Oo, basta hanggang basta mo kita. Basta tamao lang ang kuan. Nay kakao, rabay bunga. Tamao lang ang magnegosyo pero di ka maawan. Ito ba kakao dito na? Nabito kakao na naman gani bunga to si babaw. Nagan. Sa kabuklay ha. Ay sa kabuklay. Kani lang kayo. Malis lang ito. Ilan itong sa dagang napay kakao. Mga ganito ng saging. Ha? Sige, tungtong pa.
Pila kayo te? 30. 3/4. 140 lang. Comforted. Mamalit ka sa kalin. Pila. Di mo palit na nara, di ka makapilig lain mo nang harid sa scrap. Dulong dapat trabaho ulit. Basic klase ko ha. Oh. Pwede man dahil no. Maniras diyang shop mo niyog na yung mga hinanglan nga gagmay-gagmay. Karera ko padulong diri di ko ngadto. Mamalit og sa kalin. Usa mo na sobra. Ano diyan sa Palit na po kaglain ang gold bar. Isa Oh. po Ang sa kabuok. Pila day? 140. Taga Dani ra mo te? Taga Dinira? Nangabang mo. Ako ano mang kot, bantira po dire. Ah, taga Bantay. Balikan na dagang ang Gilbert ko niya na po. Napilang plastic. Kaya nang bupito niya. Turo ba ta? Nagbitin ra. Ay, straw. Nga nun. Ako distro TV. Diba? Pero 140 dagang sa napili. At puka sa tibuok. Himong 1,000 kuwang. Hindi man, pero mapalit mo. Usar ka item. Ano mo yan? Hindi na mo makuha ni mong... Basta pre. Magamit na sobra. Gamit mo naman yung paliton. Basta tamaw lang ako nili. Nakapalit na mi guys. Kaya niya mabitbito na. Kaya good. Ako nga na para na kay gunitan. Ano? Oh. Makuha ni mo short ano eh. Ano short? Ay giti-giti mo short kay na kalawangan. Kaya naman. Okay nga na di ay. Nga na. Ay mga ta po lingkuranan. Ay, sige. Ano na lang. Kaya naman dili. Pasok mo kayo pa ha. Yung paspasan naman ako. Dito sa pagod. Ano na kaya? Kaya lagi. Why di kaya? Puro kaya. Kayanin. Nagi diyang motor dyan ang gitang-tang. Kaya mo na diyang trabaho ron. Wala sa yung utang doon. Yung utang din, kami namalitan ng utang doon. Dito daw. Bahaw, ang kamunggay, pwede lami. Naiskanon. Si bawang kamunggay. Oh, Bahaw ang utan? ang kamunggay. Ah, dili presko? Aw. Kaan! Ito lang, yung ipalit niya, baboy na. Gamay ko sa daming kaon. Ha, katong sabaw may mong gisudan? Ako man giko dyan, ako kay bahog, bayra gid duwa ka bahog sa kung tanong kay lain kayo. Pili dia dagang bitaw nang gipalit, mo bitaw gipalit. Daghan man ka diri mapilian. O makapakan na pili. usara. Parang daghan kay magpilian. Nga na ko kaon karon bago pa nila dito. Wala sige yan, tulog pa sige yan. Mikloy, nagtak man Mikloy. Ayaw gawas. Ayaw gawas. Ay, salamat. Ibali na nasa di lang junk shop. Dito mi kawayan, wa na